and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Franco, wain taong ko magsunod-sunod niya sa tanan niyang mga lakang, uy. Oo, pero naibaw ka. Franco, lisod sad kaayo nga ako ang mahimong hinungdan sa inyong panagbungkag sa pamilya. Sofia, nahunlak ang akong pamilya tungod ni Mr. Martinez. Franco. Sultis ka, te. Basula niya ang tanan. Basula niya. Franco. Sakit lang. Tungod kay nahibaw mangyug ka. Naminyo si Kati. Pero wag yung ka nakapadlong niya kung dili matumpawak sa tentasyon. Wala, uy, itong kong basula, Franco, uy. Dili kalikayan nga maapil ka sa akong pagmahay, Sofia. Tungod kay dili usab ikalimot nga tungod nimo nakatrabaho ang akong asawa diha sa usa ka restobar. Franco, ang ako gidunta no, tabang raman unta ninyo pa. Tabang, Sofia? Tabang og duot? Ha? Tabang og guba sa among pamilya? Uy, isa to kong inaan na pagsulti, Franco, uy. Imong asawa mo'y basula. Tungod kidi man na siya bata nga way buot, Franco. Nahibaw gina siya unsay husto ug unsay sayop. Sofia, hinaot po ito nga makonsensya mo. Oh, nga naman ka... Hello? Hello, Franco? Uy, yapag na. Usa man ang kuskibasol. Niuli ko na si Kati dito sa bahay. Tuwa man dito sa bayotek. Nag-abot pa ka sila dito. May nakontak na ko. Nanawag og taxi driver nga akong amigo. Ay, padung na diri. Labing maayo. Kati, kakita ka sa mga tao. Ang ilang mga mata ni aragin nimo. Unya, mag-inungungay dayon. Ibaw ko. Ibaw ko eh. Mauna ang mga taong mga balhibuon o dila. Ay, murag ikaw ragigilibak, anak. Hoy, kamo! Kinsa imong gitudlo kami? O, kamo! Sama mo, gilibak ko ninyo, ha? Hala, oy, wala, oy, libakon gyud ka namo, nga nagutang libakon ka. Ay, nalanta ninyo! Wa gyud mi manghilabot ninyo, bahalag masakpan mo, wa may labot. Hoy! Bisag magtuwan-tuali pa ko! Wa mo'y labot sa kong kinabuhi! Kasabot mo! Ay, wa, bitaw, paklaruan ng wa may labot. Oh! Ayaw ko mapapahilabot sa among kinabuhi! Kay tingalig na! Na! Ako gay maglagot na! Ha? Unsa Baka man? ilang yun niya mong skinsa ko! Ayaw gyud patakag sulti tay. Ug ay gyud mi kadlo ka. Unsa? Musugot sa di kamatay, oy. Unsa? Oy, kalma lang mo. Ayaw mo! Una-una mo na Nagtanon! Kalma, God. O ako! Sagot sa kong kamatay! Kate. Gusto na. Ay, wag kamatay. Ni na taxi, sakay na. Mga litse! Mga litse! Mga balhibog dila! Ay, igulo sakay na. Dali na. Unsa ba ka utek? Ayaw na ko guruya! Dit, ano mo, isakay na. Ihuwag ko na sila ng kinsa ko! Sakay na, Arway Gubot, sakay na. Kalagot! Hey, kana, da. Hey! Hoy, paliho ko sa bagahe dong, ha? Salamat nga nakalarga na taon. Ay, mahiragin nga imo dayong. Ipasakay, wapab na. Kalaro to, amo gitong larutan ba? Ay, kuan kanay. Paminaw sa mo, God, paminaw sa mo. Papasabi lang siya, ayaw lang mo panghilabot. God, usaman mo. Maldita magay. Ay, salbahay kayo! Balibutan ko na magbutang Franco. Butan kayo! Siya mo, oy. Ibinangangan! Ay, iasa ng life? Saman! Ya, ako ragan. Oh, don't speak. Bad words.
Mga buwisit sila. Nagtuo sila, hadlok ko nila. Ano ni, ma'am? Mga atrebido! Mga libakiro! Mga tiguang naman unta! Ay, maugi na, ma'am. Maugi na yung mga tao ron, imatayon kayo. Ilabi na sa social media. Post din sa Facebook. Sa asa daw? Social media ba? Unsa to? Facebook? Facebook. Gusto kayo ng Facebook ron, ma'am. Nagkagay mag-post-post diya. Ang ako cellphone. Animal! Animal ang ako dagway! Niagin sa Facebook! Ang babaeng buutan nasuko kay nasakpan. Ha! Animal! Animal, balik sa agi! Balik sa agi dong! Balik sa agi, driver! Kay makikamatay ko itong mga tawhana! Unsa, ma'am? Ma'am, may pamilya ko, ma'am. Alam ko ka mo nga. Kung gusto ka, kanaog na lang. Unsa? Balin lang og lang yung taxi, ma'am. Alam ko dadas mo pakikamatay sa mga tao. Oh, shit! Patayon na lang! I-Facebook ka, ma'am. Oh! I-Facebook na yun ko, mga animal! Dami account pa gigamit! Dagway pas bitin! Wow! Kalagot ko ba ya? Ay, may kinabalik na ka. Asa lagi pagdani mo? Nga ako mga pinalit nga gihatag ni Franco. Giuli. Ha? Giuli? Ano man? Tungod siya kasilag na ako. Mong ang mga butang nga akong gipamalit niya, yang giuli. Kay nagtuos siya nga. Ang kwarta nga akong gigamit, kwarta ni Mr. Martinez. Unya? O tinuod ba sad gagikan ni Mr. Martinez? Ug lakip na ang mahalong bag nga akong gihatag sa akong anak, giuli pod. Unya, unsa man nakita mo nila? Unya, unsa man nahitabo sa inyong pagkita ni Franco uban sa inyong anak kasi Claire? Wa na may makita, Sofia. Oh, unsa? Nilayas na sila. Ug wala ko mahibaw kung asa na sila. Ay, mao pa? Ilan akong gilikayan. Uy, nga nilak man ka. Guulang ko. Naguulang ko nga. Nga nalayo na sila na ako. Kathy. Di sa pag nakasa ako, pero kimingaw ko nila, Sofia. Friend. Girl. Pero kay nagpalayo naman sila. Mao na tingali kini ang ganti nga akong naangkon. Oh, Kathy. Pa, Oh, pa, imong cellphone nga naka-charge. May nanawag. baliw kong tanaw nak. Kinsang nanawag. Oh, si Noy Otik pa. Oh. Baby. Oh. Hello, Bayotek. Bay Franco. Tinuod nga miuli sa kati diha. Oh, niuli yung tinuod. Huwag to nagabiya na. Mo ba? Unya ang mga butang nga akong gipauli nimo. Tuwa na ba niya? Tuwa na bay. Mo ba? Mayo noon bay. Padong ko diya. Dol lang ko. Anal ta sultig tarong diya. O sige bay. Paabot mi. Bye. Unsay pong ni Noy Otik pa? Miuli ang imong mama kati. Unsa? Tawagan ko baka si Franco, no? Pero, mutubag ka siya na ako. Gusto lang ko magpakisayod kung asa na sila karon. Maayo ka nga tawagan ko siya. Mutubag ka siya na ako. Si Kati mo nang nanawag. Tubagon ko pa ka siya. Salpahis ka, Kati.
Mabutiun ka, animal ka. Hello? Hello? Kalma. Kalma lang do. Unsa ito yan mo? Nganong nanawag ka? Nanawag ka ba aron insultuhon ko? Ha? Nanawag ka ba aron paibawon ko nimo nga nagtipo na mo ni Mr. Martinez mo ba? Ha? Kati? Kuandong. Nangumusta lang ko ni mo sa tong anak. Wa kay anak. Ha? Nakanungog ka, Kati? Wa kay anak. Wa! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!